ko ni mo ulo-ulo. Jud ko kay ano? Si mama ra ba nimo? Strict up ay nakasapan pa lang ko. Ato to sulod na, manood ka na. Tana dayon. Ma! Oh, di na siya gikan. Kuan mo? Lakaw unta Jinjin. Ato Papa Vincent dito ato prisuhan. Kukuyog unta Jinjin jud. Kanya kay nang nalugosan ko, ha? Inaysa ka na siya nga sa iyong kwarto. Sige na, Jen. Dita jud mama per. Dondon! Dondon! Ma'am! Mamam ka raw, dali. Ano, ma'am? Kanina kung si tawag mo. Oh, ayun na. Ha! Ayaw ako pala buta doon. Tuyo niya ka, ma'am? Tuyo. Kung sabihin nga nung tawag ka, doon natin tuyo ni mo. Isang ba, number? Hoy, paminaw. Ayaw na na yung pagawasa si Jinjin, ha? Kasi makalighod na. Nanong day, ma'am? Tingalit magpausap na. Gusto siya mo ato sa presuhan. Magpausap siya palugo si Vincent. Bantayin ninyo, kasabot. Gini nga mong na sila Jinjin ni Sir Vincent Pamperle. Hasta magali ko ma'am, gimingaw kay kong Sir Vincent. Unsa? Unsa ang gusto din mo doon doon? Na may rasawa ka kabati mamay. Imani, ha? Makagawas gali si Jinjin, manubag mo na ako. Imani na! Bago na. Pag-yuri, ha? Kulong. Nabuunta naman tanis ng Pearl karon ibalik na sa ginagita. Paano ni mo yun? Baka yung sa katil mo so glagot ko na. Lang. Ida Jinjin, sige na. So na sa imong kwarto. Ron na ko. Maka. Hindi Gina. Anto ko. Gusto ko anto. Niya, makita niya ka sa imong mama. Masuko na po to. Suko biya kay ito. Di ko anak suot kawarto oy. Sige na, Ang girl. Hindi Gina. Ay, masuko niya imong mama, bi. Mag-unsa man ko. Ako'y kasukaan. Sige na. Sige na. Maluhay ka na ako. Di Jinjin. Jinjin. Di lagi. Lakaw Jinjin. Inday Gina. Di jud lakaw. Anhira jud Jinjin jud. Na. Bisan mingaw na Jinjin Papa Vincent. Di jud lakaw Jinjin. Suko man mga pearl no. Inat lang tunggan Jinjin ganiha. Anak mga pearl sakit kayo Inday Gina. Sakit jud. Bati lang na mama pearl jud no. Bati no. Bati oy. Di kaya na. Papa, maling mama. Guwapa gali ka, oh. Hindi, Jinjin. Ikalay mahibaw pasensya sa imong mama, ha? Unsaon, imong mama, nibalik naman pagkamaldita. Sige lang jud. Pasensya Jinjin jud. Day Jinjin. Uy, hindi. Ay nagkabala ka. Kay makita na mong papa ni mo Vincent. Tanood ka na dongdong. Mula. Kuyog ko. Kita mi Papa Vincent. Kuyog. Ato. Uyog ka kay sa ighusay na kinahanglan magyud na ka. Magkita na mo sa imong papa Vincent. Yo. Promise jud na dongdong ha. Promise jud. O lagi oy. Promise jud. Ay, matakdan pa nimo Day Jinjin. O lagi. Promise jud kayo jud. Pagkatuy-tuy. O jud. Okay.
Yes, ma'am. Unsay ako ikalagan, ma'am? Cardenio! Dayan? Attorney Dayan Ibanez? Yes! Salamat! Wala ako naging sa tuto niyo yung address. Kumusta, Cardenio? Okay lang, attorney. Magari no kay... Ayaw ka magalis og numero? Nga nung mag-ilis man, kung dili ra pod maguba. Bitaw. Kano magilis-ilis man? Ako bitaw. Wa ko magilis-ilis anang isimpa. Tuday. Huwag mo kas Davao malaban? Sagad. Kay tagaw Davao ba ako? Hmm. Pero kung doon ako'y kliyente diri sa Cebu, manipod ko. Maayo kay misadong dayon kada sa kung yun mo. Nahibaw ka nga dili ko makapasagad kay Baruela. For all time's sake. Nahibaw mo ba na? Mana ko. Yuda na yung taon ko. Condolence. Ano sana? 3 years ago, well, nakamuko na ko. Yun na. Kung saan magkikintabo ako, sulpilig ako sa kanan mo. Super na ako, pamani. Bird. Pearl, bangon na ko'y. Buntag na ko'y. Malitas klase. Pearl na. Pearl. Buntag na. Tanawan ako. Nagkailis na ko. Andam na ko. Ikaw pa. Ang sunog ka. Sige na, oy. Di kang bangon. Bigitikon, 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 Osama! Tanaw, oy. Ang sunog ka. Kaya andam na ko. Ikaw ba? Tanaw, tulas klase. Malit na. Tanaw, sunog ka. Sige na. Bibi. Sige na, painis na. Ako naman. Ikaw ay ang gabi! Maliit na tahimik. Oh, sama ko. Sige na, ilis na. Ilis na, ilis na. Adi ko! Ay, ilis na. Tara. Saan, magkinitikay na tayo na. Sige na! Sige na. Ilis na. Samantalang ko ni Muda! Nga. Sige! Foto, tika. Sige na. Nakaliit lang mo si Isaac ko. Dili ka. Hindi na ko gusto mainom ng pa ni Vincent. Dili na. Ay, Pearl. Pearl, unya na yung mong lesson plan. So, lesson plan. Unya na. Pag ilis, kaya manglakaw ta, i-blow out na mo. Kinsan mo? Ay, kita guti buong pamilya. Ikaw, ako, si Jinjin, si Shane Pearl. Vincent! Ha? Kanus aba may tabong labot si Jinjin sa pamilya? Perla. Vincent kanus wag siya labot! Perla, si Jinjin atong anak. Labot siya sa atong pamilya, ato siyang anak. Anak ta si Jinjin. Anak. Maudegi unay ni mo tuko, Vincent. Maudeng pinangga ka ini mo si Jinjin. Maudeng espesyal ang imong pagtagan niya. Tukit to na kita utang motibo kong Jinjin. Salbahis ka, Vincent. Salbahis ka! Madukta ka sa bilangguan! Madukta! Madukta!